Mo na siya ang mga pan. Pero kung ikaw wala kay uyab, ang ngalan sa imo is Pistillas. Ah, sorry. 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 Hello guys, another raw vlog. Today is February 14 and it's Valentine's Day. So happy Valentine's sa tanan nato diha mga followers na ako, mga viewers sa ako ang YouTube channel, sa Joker the Vlogs. So ting duty na. And yung kabalo karon kung say gwapo nga ipang regalo. Ako guys, nag pre-Valentine me. Kita mo ninyo na ako i-vlog po na pre-Valentine. Nag-dinner mi sa Panagatan. And wala ko kabalubay kung say gwapo i-regalo karon, ba sa imong partner. Yan, so gwapo i-regalo sa ila ha. Labi na kung minyo na mo. Yang kwarta kay nasa iya. So may ano, say gwapo kang regalo. So muna ako nahunaon karon say minute kay regalo. Pero syempre, hindi na mawala ang mga flowers. Yan. Ay kung pila po ng mga prices sa flowers karong panahon na sa adlaw nga Valentine. So later on, ano to kung sa pinakakatsada, pinakamahal or sa ba nga mga bulak nga to makita later para ihatag ako sa akong misis. Alright, so man na mig trabahong Master Poppy and right now makato sa mig Junel's Bake Shop. Kato bitaw sa Wen's Kitchen bitaw. Ito nagbaligyag ube pandesal. Vlog mi kanili tilawan na ilang cheese pandesal. And then same time uban mi ni Poppy kay pauban ko sa iya kay magpait ko flowers para sa mga wifey. Gimo kong driver karon ni Poppy. Actually nasa sa bangko. Nasa sa video. We find ways. Nag-text siya sa ako Yung text Tanabasahan yung text Nara yung text kaso. Hapit na mix hazard lang sa kilid. Grabe siya. Pag-hazard ko sa kong boss grabe yun akong bossing ba. Nara kong amo. Sir, okay na sir. Ibutay mo. Uy, yung bag ni mo sir. Ibutay sa likod sir. Bag ni mo. Itong plan sa ABS-CBN. Kumusta ang ABS-CBN? Ayaw lagi. 82 kilometers later. So, kung bossing karon Animig Wen's Kitchen aka Junel's Bake Shop. Kami ni sila. Sir! Nieves. Happy Valentine's. Happy Valentine's. Happy Valentine's. Ay ma'am, Happy Valentine's. Nakapulag ka ba? Murag piling na Single. ako. Kabalo ko nga nakapulag ka. Humot kaya din tambayan guys. Kay kagutom. Ube pandesal. Ube pandesal, pastillas sir. Pastillas. Oh. Pastillas. Pastillas ube cheese. Ube cheese. Yeah, pastillas ube cheese. Kasi tawag na to? Kami karon din sa Gaston Park. Dili may mag-date ni Poppy. Tama na si Poppy, wala akong ka-date niya. Kasi na malipay yan eh. And syempre naman, katungod, namin ni Poppy din eh, mag-jump shot mi ni Poppy. Jump shot. Wait. Oh! Yes kayo. So, among mission ni Poppy karon, gita mi og flowers and a balloon, baby. And Saying I love you. Oh my God! Can you see that? It's a rainbow, man. Over there. See oh? Diba? Oh yeah, the rainbow. There's a rainbow. Rainbows is a reflection of the water because there's a sun there and there's Sun. a reflection for us. That's Yan, it's a that's rainbow. how rainbows form. Yeah, whatever.
And there's someone over there who knows us. Really? Who knows us? Meaning na nakailong sa ato. Knows us. Pangutana karon pila ang bulak, di ba? Pwede ba ang 500 pesos? Idol, pwede ba picture? Di ba? Idol, Ala, kaila ko ani kasi palitan ani. Justin Timberlake. Justin Timberlake nakapika sa Maria Filingera. Mga tinod ng mga lalaki ba na ay gidili sa Bulacan. Kita karon ang pinakatsada nga bulak na makatapad kasi mag-asawa. Te, asa tong bulak ni te nga pwede na makatanday. Pili sa ko kuan mambi. Kanang bulak para sa ko asawa kada bitong pwede ta makatanday ni kumas. Naba, grabe. Mix, na bulak din nila pa lang giabot ang bulak nakatanday na ka. Na ni over here. No, how much is this? It's English. How much is this? Na, bahala mo da pag English mo da. 1,000? Mix. Na. Kali. 500 lang mo ba? What? Grabe ka stressful magita og bulak bay. Mix dapat dito miso, nan mix. It's 1, 2, okay. Okay. Okay, 1 2 no? Kato nga. Like every time mangita ko og bulak for the Valentine's Day, lisod kay mangita og bulak. Di ko kabalo sa arrangement, guban pa. Ay. Alon, sir. Stress na ko. Pila ni mga price ani? Sana, sir. Kaniya 1K na. 1K. Kani pila niya? 1,000 na sir. 1,000 niya. Yo. Ah. Dala kailan po siya. Kaniya inana akong ganahan. Bad, ang kanang flowers nga makatanday sa asawa na rin. Sa sekreto, Brad. Oh, ano yun? Smile din mo. Ang ako mga ganan din puro mahalon. 500. Pila ka buk, sir? One ka rose. Unom ka rose. Unsa ka rose, sir? Local rose. Local rose. Kani siya, local rose. Kani pila niya? Ha? 1,000. Tanaw na to po. Sure ka? Makatanday na ta. Kanina ako, sir. Ang among mission na ni sir, makatanday mo sa akong asawa doon. Yan. So, okay na gyapon kayo. It's for 1,000 pesos. Sa kala naman, boss, eh? Tata. Unsa ni that? That Veles shop. Sa cathedral ka. 3 hours later. Yes. Right. 100. Ano, matipid ako. Mix. Nalo yung flowers. That's Alright, sige, gather guys para sa bouquet throw. Bango-bango, sumutulay. So, first mission, atomig makanhan, ilali Poppy para sa iyang mama. Matamig bulak, kinugumban na ako, matamig gusto ko sawa. Alas 5 na hapit, come on, let's go. Saan mo nabili na ko yabi. Hindi mo andar ang auto, kaya ang yabi nabili. Manami kay Poppy, hatag niya sa iyang mom. Kita naman sa iyang channel. Iyang paghatag what flowers sa iyang mom. Hatag na pagkuguan flowers ako ngayon. It's a challenge. Challenge Wait for some more. Hi, mom! Mga fans si Poppy din sa ilahang kuan lugar. Salamat sa park. Yan. Yun, no? Soon after. Guys, nanami din sa office akong wife. kasunod ko. Oh. Guys,
Isa, pag-kiss mo isa. Pag-kiss bahags. Pag-kiss handle ha. Pag-kiss handle ha. Talawag sa gini. Uy, ay sa atin. Yes. Show me it. Grabe pa. Ano ginawa mo? Sa to? Sana all. Kami ulit tao, kami ulit tao. Kiss, kiss. Kiss to, uy! Uy, luto mo uy! Uy, sinat mo na ako ginaingon. Ingol na, Migs. Ay, wala. Ma'am, saging you want? Slicing of the cake. Slicing of the cake. Ma'am, doon pa. Halo. Oh, Jen, bigla. Sige na, Big Mouth na, Big Mouth. Sige na, Jen. Sige na, Jen, sige na. Actually, nagluhod pa lang si Poppy, pareho na sila kahit. Kiss, kiss, kiss. Kumusta yung experience, Mix? Unsay first time nimo karon? First time. First time na ako maghatag og flowers sa akong mama. Well, I forgot kung kano sa gyud ang kuan basin siya ang birthday nakahatag ko pero sa Valentine's sagara gyud akong yata sa akong mama is food lang pero karon lang gyud ang flowers kay mayroon po din ni disguise din nga single disguise din nga single ta kay at least ang imong kuan is mahatag mo sa imong mother di ay nga mas kuan pa rin una nga babae sa imong life. Tinuod. Kaya ang Valentine's lang, kita kay concentrated kita o sa atong mga ano ba sa atong mga uyab, dapat sa uyab gawana. Pero actually, Valentine's, pwede ginasim ginikaanan, wish. Tama. Especially mo mama. And kuan, first time po nato ang katong pastillas, ube cheese design. Correct. Salamat kayo sa Junel's Bake Shop. Yeah, salamat kayo. Nay ilang gatag sa amo kani siya katong heart shape nila for only 350 pesos. Choco balls. Choco balls and Nga. then heart shape. And then nato na yung kanila naka-pack na gyapon worth 200 pesos na nanay pastillas, ube cheese disal and ube cheese disal pastillas. Yan. Check out na rin. Salamat kayo Junel's Bake Shop, Thank you. Gwen's Kitchen. Ma'am, di ka kayo salamat. Experience is actually every year ko gahatag og flowers akong wife. Ang ako lang experience is first time ako magpalit sa cathedral, which is lisod kaayo mangita og gwapo nga arrangement sa mga bulak. Natay tip para sa ila. Sa man? If ever gusto ka kanan sa cathedral or sa Oh. mga magbulak ka, palit na sa 13 sa gabi. 13 sa gabi pa lang. At Pwede na mo sa magpalit. flower shop, sa Oh. Mtanga, kuan pa na sila, Arrange pa. na sila, gandam pa na sila. Kana, wala kayo tao ana, And then barato pa. barato pa. Then pagkabot sa 14, grabe bay. Makasabot ka sila because peak season ko rin sa ano, sa kanong mga bulak-bulak. Mora bud ni ang time po nga kuan jud kaayo sila.
Correct. Boom po kayo. Alright. That's it for today mga igala. Salamat kay Mix. Mr. Bobby. Salamat. Jorman. Always collab na ako and partner. And experience sa mga Raningao people. Check out Japon Master Poppy sa iyang YouTube channel. Na siya i-post gapon sa karon nga adlaw nga happenings. And sa ako na yung YouTube channel guys. Thank you so much. Bye! I got guns in my head and they won't go. Spirits in my head and they won't go. I got guns in my head and they won't go. Spirits in my head and they won't